Hi, Doc. Good morning. Maadtong buntag mahigala si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kanginan. Nagkambyo na pud kong tingog ba. Basta manhi ko diri sa kon ba sa radio booth. Kaubuhon. Sige kubo. Unya mukambyo akong tingog. Na-notice mo na ako mahigala nga mag-istorya na ko sa kuan ere. Magsikog hangad. Naunsa man tao na yan komentaryo dito sa YouTube nga Dok, ano sige magkaghangad? Nangita kag butik eh. Mo siguro ingani gyud ko mag-lecture may gala ka ng makere ko sa akong emotion na pag-istorya nga emphasize na ko labaw na gyud ang words may gala mo na mohangad ko. Sukad sa pagtudlo na ko sa mga bag-ong doktor sa DMSF, Davao Medical School Foundation ug sa nursing, mohangad gyud ko gyud kay ang akong panghuna-una mas kuan ako ba eksakto ang words nga akong gamiton. Muna mohangad ko. Pero giingnan gyud ko sa viewers na ako sa YouTube nga ayaw hangad dok. Mura gyud kang nangitag butiki ba? Okay. In town ang kanang kuan ba? Nalimtan akong term para sa sakit ka. Panuhot. Ay, Santa Cruz de Igos ding panuhot, may gala. Kada lihok, panuhot. Sakit sa kuto-kuto, panuhot. Sakit sa likod, panuhot. Ay, in town ang panuhot, may gala. Wag yun mong kasabot unsa nay panuhot ba? Ang nag-imbento ng kanang term, may gala, sugkad pa sa lulo nako, may gala. Sa una, akong lulo, may nga man siya katong akong mga katigulangan ba. Kada nay problema, panuhot. Kada nay sakit, panuhot. Kada nay malipong, panuhot. High blood di ay. Kamo ba, pasangin lang ninyo, biyak unsa na lang inyong ipasangil anang panuhot ba. Ako isa ka pasyente may galaga, gabuto diyang tiyan. Kaya, sige na siya pahilot, adto na sa biag-asa. May mo siya nga, Dok, gipanuhot siguro ko, Dok. Kaya ba nabiyak ka sa ako, may galagan. Dili lagi, yung kumutuwa ng istorya sa pasyente kung dili niya eksaktuhon pag istorya ba. Unsa na gibati ni Monoy? Nang, unsa yung sugod ana, unsa may sakit ana, asa man dapit ang panuhot na, unsa gyud kuan gyud sakit na siya, binhod o kanang butod sa tiyan. So, ingon ko sa iya mahigala nga, kung panuhot yun na dong, sige daw, i-describe daw ng imong panuhot. So, pag-describe na mahigala kay abot yun, igawas yun ang kuan diagnosis. Nga naman, yun sa man niya pag-explain. Good morning, all my classmates, Dr. Cuenca and Dr. Silas. They are my fanatic fans. Maski hindi makaintindi. Good morning, everybody on Facebook. So, iyang isulti sa ako nga, unsay panuhot niya. Ningon siya nga, sa sugod do, dili ko normal balibang ko, So, dili daw siya, malibang daw siya kaisa, kaduha sa isa ka simana. Pag makalibang na siya, tagpila pod ka galon, tagpila pod ka kilo. Engko oy, unsay sugod sa imong paglibang? Pag ingon gyud niya gyud nga murag ingong kadugog kanding akong tae do. Pag man ana mosunod na ng isa ka murag kuan taes karabaw do. Oy. Oy. Sunod. Pag umana na, tubig na imong gawas, Dok. Ay, Santa Cruz de Igos. Diyon, wala lang ko matingog may gala. Kasi padayon na. Pag humana nang libang na ko, Dok, pagkahapon ana, magsige nagbutod akong tiyan. Kay usually yun, mga pila ko kaadlaw, di ko kalibang. So, magsugod nagbutod akong tiyan. Adto na kog manghilot, gipahilot na ako kay panuhot. So adto siya sa manghilot. Ingnan pud siya. Tinuod ni Noy.
panuhot, panuhot ni, ha? So, tagaan lang siya og kanang kuan, kaning na panghaplas. Isimot daw niya ang katong panghaplas. Mura daw og kanang Tiger Balm. Kung nga, wa na may baligyang Tiger Balm ron siya, basta halang-halang to niya, humot. Bahala na ko sa pangalan na to. Haplas daw niya, mawala man daw ang butod sa tiyan. So, panuhot. Di ba? Kamong naminaw na ako. Maingon man mga mahaplas na gani mo, mawala ang butod. Panuhot. Di ba? Good morning, Sir Ferdinand Marañon. I can see your name on my Facebook. Okay, I have not seen you for a long time. So I'm sure you've been to Saudi Arabia, US, wherever you go. Mayong buntag sa tagiya sa Sagrex. So, panuhot. Ingon din siya nga, Dok. Basta lagi akong haplasan o kanang Epicasin, Omega, karon uso karon panyawan. Haplas abi na yung gwa ko kay balona, ay sus, halos tanan pasyente haplas diri haplas dito, hilot diri hilot dito, pagkaabot mawala lagi Dok. So niabot siya 2 ka bulan may gala ba o ginaplas ya. Ingon ko sa iya nga, unsa day pagtuo nimo sa panuhot noy? Unsa gyud ang panuhot noy? Siya nga, tubig, hangin na siya nisulod gikan sa gawas niya, nisulod dito sa tiyan mo nang gagtigo ang hangin dito sa tiyan. Kabalo ba unsa tubag na ako mga manang, Ingin ko, yawa ng hanginan na makasoda Spanish tao. Usaon pagsulod sa hangin sa tiyan mga manang 5 layers na siya ba? Ang unang makita ninyo nga panit diri sa tiyan. Panit. Makasunod ba din tubig ang hangin diya? Dili man. Ang sunod ana, sus in town kabaga sa tambok. Subcutaneous tissue ang tawag ana. Sunod pa ana, napagyoy fascia. Kanang fascia ingon ka baga na siya sa panit kabaw noy. Ingon ka baga na sa panit kabaw ng fascia ba? Unya pag hiwaon na nimo pertig yung hagahian na kay mo na nagagunit sa atong muscles. Katulo na to. Sunod na muscle. Ang muscle, di po nimo masudlan og hangin dito kay giputos man na siya og kanang naana siya putos ba ang muscle. Ultimo ang muscle na iputos, nagpugong kagrupo sa mga muscle. Sunod ana sa tiyan, sunod ana napag-peritoneum ay Santa Cruz, Digos. Ang paghuman sa fascia, muscle. Tapos fascia na po. Sunod na po na, peritoneum. In town, noy. Ang peritoneum, noy, ura na siya plastic nga baga kayo. Pentig yung pag-aana nga kung magisi man yung galing na bongkag ng imong tiyan, ang imong tinayo, magawas na sa imong tiyan. Kaya mo man siya nagpugong yun nga, di yun siya mulihok, di yun siya kalakaw, di yun siya burot ang tinae. Mao na siyang peritoneum. Unsaon pagsulod ang sa hangin ana be? Unsaon pagpanuhot nimo ana? Kamu bang mga tigpaminaw nako? Kuhaan na ninyo sa inyong ba ng panuhot. Kay wa gyud tinuod na ba? So, unsay nahitabo sa unsay nahitabo sa pasyente? Kay iyang gipasangidlan ang panuhot ni abot og 2 ka bulan og panuhot. Ala, puro panuhot. Unsay nahitabo? Wa bitaw na bitaw kalibang siyang 24 hours. Niadto sa ako. Pagtanaw na ako, agoy. Maggunit pa na ako sa tiyan, oy. Why ultrasound, why CT scan, wa tanan. Ingon ko sa iya. Dong, day, bayot man. Ingo, day. Ang imong tinae, barado. Dili kagi ang tae. Pati hangin di kagi. O nang burot imong tiyan. Di na panuhot in town, Santa Cruz, Digos, Malibang, Mangoros. Walay panuhot sa tiyan mga manang. Kay dili nagkasulod ang hangin sa inyong tiyan. Baski pag napulo ka electric fan. Gikan sa mahangin family. Be, sa pag-unsao na nimog bulhot sa hangin diya sa imong tiyan sa electric fan, dili ka panihuto na. Dili na mao ang rason. Kundili ang hangin, ang sulod sa tinai,
Ang pagkaon ninyo dili kaagi dito sa gibara sa tinai. Usually, kung mabara ang large intestine, ang bahay tae, kada bang isudlan sa inyong tae ba? Kung mabara na siya, diha, botod yun na inyong tiyan. So, pagunit na ko siyang tiyan, ay, bukol. Dako kayang bukol diri sa iyang left lower quadrant. Ningon ko sa iya. Day, ay, dong day na ako gikuan kay bayot man. Dong day. Mag-x-ray sa ta. Unya kay nagbuot-buot man. Nagpa-admit, disgrasya. Unta to, akong plano, barium enema, pagka x-ray, pagkahuman na kita na ako nga kuan, mangita mig hospital nga ng barato ba. Kaya malubi mo sa ako nga, kung pwede lang, pinakaminos ang gastuso ninyo sa ospital. Kaya nga no, na naman yung style, karon na protocol sa ospital, kada ospital mga higala, basigwa pa mo kay baluhang to doon. Kada ospital, na protocol, ana nga himuon eh. Himuon yung CBC, blood typing, FBS, creatinine, ALT, ECG, chest x-ray. Maski ang sakit nimo sa ilong. Mao na ang protocol doon sa ospital mga higala. Na po isa ka ospital nga ang protocol himuon ang blood chemistry tanan. Cholesterol, mga serum sodium, potassium, napagyoy kuan, PO2, PCO2, blood gases, Santa Cruz de Igos. Alam kung saan pagbayad sa hospital sa iyang mga staff, kung dili niya himuong ingana, na mura man yung tao na makabayad sa mga ilang mga reagents sa laboratory. Tinuod na siya. Wala na siya tago. Ako rin istorya na may gala. Pero sa tinuod, ang hospital has to survive. So, ilang himuon, katong mga daghang kayo silang mga test nga dili kayo ginagamit sa doktor, ilang ihimuong protocol. Apil na sa iyang basic laboratory requirement. Nabay sa ka-hospital nga protocol. Dili mo dawat og laboratory results gikan sa gawas. Usbon tanang laboratory. Di pa gani ibutang dito ang resulta sa gawas. Dili gyud. Unay protocol sa kuan. Protocol sa hospital. Sa tinuod ba? Istorya lang yun nagtinuod ba? Ako istorya ko tinuod diri may gala kay. Alam nga kinsa may istorya po ninyo kung walay mo istorya ana. Okay, so nagpa-admit ang pasyente tungod sa panuhot. Ingon ko nga di man kaagi ang barium enema kay ang bara sa iyang tinae megala na abot naman diri dapit sa level sa pusod. CT scan. 18,000. Pag CT scan. Dako kayong tumor na di na gyud kaagi gani ang contrast media. Unsa man ang contrast media? Muna siya ang chemical nga ginapabutang namo sa tinae nga para makita kung nabay bara sa tinae o wala. Pira ko karong hapon. Panuhot baw. Bisag unsa sakit sa dughan na pneumonia panuhot. Sakit sa likod, sakit sa likod panuhot. Sakit sa ulo panuhot, gipanuhot na imong ulo Santa Cruz de Igos unsa may rason ana dili na siya mao Una-una lang gunan ninyo nga inyong pasanginlan ang hangin, ang atmosphere, dala sa electric fan nga mosuod sa inyong utok. Unsa na yung utok plastic, o kundi ba sako, kagahay-gahay ang bagol-bagol ninyo. Kasuod ba yung hangin na dili man gyud in taon. Sus, usahay lagi makapungot ba nga. Dok, sakit akong likod panuhot. Sus, lumbar spondylitis day, rheuma, arthritis. May pag moingon mo nga kada sakit arthritis kay 50% sure jud ko gyud nga mauna in diagnosis ba. Kaysa panuhot ay Santa Cruz. Pila na ko ana naka-discover mahigala nga ang pasanginlan panuhot, ay ipanuhot ang kuning bata dok. Wa ka kyapingan global pneumonia ng bata.
Napaisa nga, sakit kay kong likod ako eh. Asa dapit na, gipanuhot, manggugurok. Sakit ka rin didapit sa ibabaw ba? Gipahilot na ako, di yun makuha pag chest x-ray ba? Cancer of the lungs. Patay kang bata ka. Mao lagi na, noy. Kanang nga terminology sa Bisaya, ang inyo nang gina-carry over ba? Kung sabay, ginapasangil ninyo nga, kana siya ang problema. Panuhot. Sa tinuod, wala pagi problema sa lawas nga pinaagi sa panuhot. Kisa may himo og diagnosis anang panuhot. Ang manghihilot ba nga wala ni eskwela? Mas maayo pa man mo sa iya, sus in town. Kung magpatuoto mo, pasanang, nakaisa yun, atong kuan lang, Wednesday. Dok, gipanuhot akong bukton, Dok. Panuhot. Gigunitan ako. Gihilang ako tong gisubay ang iyang bukog diri dapit sa iyang bukton. Agkay. Panuhot din dong. Nga fracture man eh. Nabuak ang iyang bukog. Panuhot. Patay kang bata ka. Sakit ang bagtak. Sakit kayang bagtak. Mo cramps di ay. Ningo nga, unsa man nang imong gibati nga panuhot diya sa imong bagtak mo eh. Ningon siya nga. Kana bang mong gahi dog ba? Ay, dili man na panuhot. Noy, cramps man na siya. No, unsa man ni di ba panuhot mo noy? Di gigunitan na kung pulso siyang tiil. In town, Santa Cruz Diego, sapit na maputol ba? Kaya ang iyang gisulti nga, ang iyang gi-complain sa ako, panuhot daw yung bagtak, pagtanaw na ako siyang kumagkuban, itom na, patay Santa Cruz. Hala, pasangil bang magpanuhot ba? Ang taon, wala ginay diagnose, wala ginay base ng panuhot ba? Kuhaan na sa inyong sultian nga panuhot dire, panuhot dito, more often, sa tinuod, kadaghanan sa inyong pasanginlan nga panuhot, dako kay ng problema sa sulod sa inyong lawas ba? Parehas gyapon ni sa mga doktor. Gisakitan og tiyan. Kanay lahi man po ni kay targeton gyud ako ni mga doktor ba. Nagkalibang. Nagkalibang, madismayo na sa kalibang, nagsuka, nagkalintura na. Kung sa gihatag sa doktor, pang peptic ulcer, omeprazole. Tanawa na kung sa irrationally anang iyang tambal dito sa kalibang. Acute gastroenteritis, gitagaag omeprazole. Pareha na sa inyong panuhot ba? Napo sa doktor na ay sa tawag ani version sa doktor nga pareha panuhot ba? Tanan sakit sa tiyan, peptic ulcer, tagaag omeprazole. Pero may nakuha na ba? Usay ba makasuya na ba? Makasuya na. Kung naunsan man tao ni, nga dili man gyud siya mao. Na isa sakit sa kuto-kuto unya panuhot na apoy version sa doktor. Ulcer, kada sakit sa tiyan, ulcer, kada sakit sa tiyan, ulcer. Wala nangutana nga why dili normal ang paglibang. Dili man na nimo makuha sa laboratory in town. Walay laboratory na makaingon nga kung for example nagasugod ng imong tiyan og butod, walay makita ba? Kay bago pa man na may isa ginatawag nga intestinal colic, nga walay tumor, wala tanan pero dili siya molihok. Nagkasakit lang imong tiyan, nagabutod imong tiyan, pero walay sakit, walay nakita dito. Nya ang diagnosis, peptic ulcer, tagag omeprazole, patay. Kamo mga doktor naminaw na ko ba? In town, pagpabuyag ba yan mo? Nagapabuyag yun mo gud ba? Mali gina siya. Kapila lang yung kuana nga na ay gallbladder stone, tagaag omeprazole. Na ay intestinal colic, omeprazole. Na ay colonic mass, tagaag omeprazole. Na ay UTI, tagaag omeprazole. Naunsa naman taon mo? Wala ba ninyo giisip ba nga kada hatag ninyong tambal, anay side effect na siya. At the same time, you're not treating the patient. Wala po na ninyo Gamita po na inyong gi-eskwelahan sa medicine. Abot lang, siguro na mayabas po siguro mo.
Mao lagi ni. Kung naay version nga panuhot sa kuan sa layman, ang doktor napoy peptic ulcer tanan diagnose peptic ulcer karagaan mag-omeprazole. What is the role of omeprazole in UTI, in colonic mass, in intestinal colic, acute pancreatitis, lobar pneumonia, pastilan. Mapangalan ako na tanan ba? Kay makita man ako sa pasyente, giubo, gitagaan og omeprazole. Ngano man yung tagaan man og omeprazole? Kay sakit pa ng kuto-kuto. Nag-pneumonia naman siya. So masakit yung kuto-kuto. Unsa ba gihatag tambal? Omeprazole. Para sa ulcer. Waka nga. Wala stethoscope daw ko no. Wala siguro kabalo sa difference sa RALS, o wheeze, sa difference sa wheeze, sa RALS, decrease perfusion sa lungs, wa kasabot. Wala siguro nag-eskwela, wala siguro nagtuon sa sa mga sounds sa lungs in town. Isa ka bulan taon ko ano naminaw ng sounds, no? Sa medical school pa ko. Paminaw na nimo ang sound sa heart lang may gala. Unong kabulan may nagtuon na ba? Sound sa heart. Magkabalo na ka dug lug dug lug dug kabulan. Ay. Urag atrial fibrillation to ba? Oh. Dili ka magsalik og ECG. Kaya lang nga stethoscope may magigunitan diha niya. Alang na kada pasyente tagaan ng laboratory, kada pasyente tagaan ng laboratory, it will take time. Matake ng kasing-kasing na yung pasyente ba, wa ni mo eksaktong examine. Mao lagi noy. Ang akong ginaistorya sa inyo may gala. Mo ning reality karon. Kung naamoy panuhot nga pasangin lang ninyo tanan ng panuhot, tungod sa sakit, naapoy version sa doktor. Tanan ulcer. Ay. Puro ulcer. Kung paghuman sa laboratory, unsa may version sa doktor sa laboratory, pati liver. Sus in town. Di na mangitag laing unsay sakit, basig pancreatitis siguro o di ba nabay acute pyelonephritis. Dito na siya sa fatty liver nag-concentrate ba? Masakit man gyapon kuto-kuto kung na kay acute pyelonephritis. Patay. Mao lagi ni. Usay ginaingon ko sa akong mga kailang nga magtudlo na pagbalik dok Kay daghang kay may masulti ba kung wala kay panahon doy. Wala kay panahon sa akong sarili mo tan-aw lang kog TV sige lang. Daghang kay manawag, daghang text, daghang mo tubag magod ka kay hospital man. Mo na siya noy. Mo na yung reality karon ba? If ever we can come up with good doctors karon nowadays, ambot lang. Ambot lang yun. Kay makita na kung paano the quality of doctors are going down. Wala gyud. Listen jud kay gyud ito doy. So sa unang panahon may gara di jud ka madoktor bagong alang-alang ka kay sabunan man gyud kagikan pa ka spiritual. Bagsakon gyud kag gawa gyud kay wa gyud kagigamit imong utok ba. Bagsakon gyud kay halos 2/3 klase ba bagsak. Sa unang panahon, sa akong panahon. Dili gyud ka palusoton gyud. Pag makalusot man gyud galing ka, doktor ko na pud ka sa residency training. Sa residency training, dito na. One-on-one na mas konsultan nga unsay utot niya, utoton po nimo ba? Nagpasabot na ako gala na dili lalim magtambal og pasyente. Dili gid sila lalim. Kay magkamali kag diagnosis ay sus in town. Nganga lang pasyente na, wa na siya kabalo nga mali daytong tambal gihatag. Madawat lang para sa atong pasyente nga nagkalibang may gala. Gihatagan og omeprazole. Tulog ka adlaw, niundang man lang ang kalibang, gipauli. Tagaan pag si Falixin. Patay Santa Cruz. Di ba na siya drug of choice for kalibang. Si Falixin. Unsa man tawag kayo, wa man siguro ka nag-eskwela og pharmacology. Dili siya drug of choice. Sus, in tawon. Maski kikugyaw-yaw dili ba? Maski pag unsaon ako gyaw-yaw dili kung dili mosulod sa utok sa mga doktor. Unsaon man nato? Manguros na lang ta si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan.